Sa dalan guys. Aning dalan padulong dito sa Manolo Fortes nga sentro sa poblasyon. Wow. Dito ta ganiya gikan atong sa Mangima Agusan Bypass Road. So guys, nanata sa atong ikatulong episode ani. This time mag road trip na sad ta from Sentro Manolo Fortes Bukidnon padulong ta sa Alai. Time check, it's 3:50 sa kahapon no. So bani ko ninyo karon guys sa akong paglagla guys. Diri sa Manolo Fortes Bukidnon. Tara, let's go. Left turn. Diyan na kung ano kasi nasa. Left turn. Para circle patch. Nasa sa. Yes. Ano siya ano? Kuan gyud sila nagay timer ilang ko ano. Pagtabok. Go na ta. Timer ang ilang manabok sa pedestrian. Ito yung eskwela no? Manolo Fortes Central School.
Ada yung mga pink na ano, cherry blossom bro na. DPWH. Low speed. Slow down kita diri guys. Kamuula pa nila construct. Tsada. Ilang paluagan. Mas pika siguro maagi ba. Diri sa right. Ay guys, Barangay San Miguel na ni. wala padulong sa San Miguel Road, San Miguel del Monte Road. Dire lang ta kay Alai man ta mo. Alai dayon Damilag. Wag na kay dire guys. Gafags na tugnaw bitaw kay karon dire. Wow, no? Mo tug makita ba just camera? Gafags ito ibabaw. Isa, dua, tulo. Tapos shoulder na yun, no? Nag 3 lanes 6 tanan. Huwag na kayo, samantala sa una 1 lane rin eh.
Barangay Alai. Dito straight mo ng kuan. Dalan pa Cagayan. Direta. Alright. You are leaving the province of Bukidnon. Hindi pa ko mulib. Ato ba kuan Alai? Ay Alai. Ano Damilag. Bibo na kay dire guys. Diyan yun guys ang release ko. Ang sarap ng feeling ko. Hehe. Time check is 4:20. Kapulo medyo ningit-ngit na gid siya guys.